guys, it's nearly 8 o'clock. Malapit ng, no, it's hapit na mag 8 o'clock sa gabi. Gikan pa ko sa work. Nihunong lang ko diri kay ganahan ko sa view. I love the view. Here my view. Lang guys. Wala lang guys. Pilang na ako mag picture. Yun na lagi kumaan na dapita. Asa kanino? Agion. Naglangay-langay dyan kung mayon eh. Sige lang, okay ra. Bita ko'y work ugma. Ayo, paduol. Ayo. Padulan. Ayo. Mora na siya.